Pinay triathlete Kira Ellis milangkat og gold medal sa Europe Triathlon Junior Cup. Milangkat og gold medal ang Pinay triathlete nga si Kira Ellis humana kadaog sa Europe Triathlon Junior Cup. Gipildi niini ang 16 pa aron makadaog og bulawang medalya sa torneo nga gipahigayon sa Riga, Latvia. Nakatala kini og kinatibukang oras nga 1 ka oras 5 ka minuto og 7 segundos nga naglakip sa 12:4 sa paglangoy og 34:27 sa bike og 17:36 sa dagan. Si Luca van der Brogen sa Belgium mao ang ikaduha kaniya og si Sarah Walter sa Germany maoy ikatulo. Ang maong torneo naglakip sa 750 metros nga swimming, 4 ka laps sa 22 kilometros biking og 2 laps sa 5.1 kilometros swimming. Kini si Idol B sa 93.9 IFM, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.